Hello mga ka-outdoor. Nanapod mi sa bukid ni Bernie. Nana mo ang mga partner. Gidala na mo among service kay naay babae. Ang mga Tres Marias di ara. May buntag mga ka-outdoor. Sa among last vlog ingon ko nga adto may sasamal pero na out of budget mi kay ang mga girls among ginaagad. Kay sila man ang mga girls. Mga girls, kay nila ninyo nga ganahan kay mo nga wala mo. Nagbalot mig lumpia sus Ginoo, kita mo lumpia karon. Hanapod mi karon sa Bukid Bernie. Food trip na sad meron. Kaniya ra man ta ni maintrohan kun dili tungodan ninyo. Ariat kay nang tulog-tulog. Nangin lagay. Ay baby. Gamit na dyan ang service kay na may girls. Pero pag walay girls, magmotor lang dyan ni. Ang isa ka ganyan, magpakutsi-kutsi. Pang isa, saan naman to? Pero? Magkutsi-kutsi. Pang, di panaog, bitaw. Motor lang ka, isikat-ikatik. So, kita lang tanong niya. Kita-kita tanong niya guys. Magluto namin, mag-prepare sa mga buluaton. CEO niya. Hi guys, mamalit sa may pipino di ay. Mamalit may pipino kay dungag sa among putip. So morning area diri guys. Prewheeling. Gwapo diri ano. Nagagagas pa, ano ba lang? Apo na pagay guli. Ops, pipino. Luto ta lumpia mo. Outdoor, lumpia lang malakas. Lumpia na ginuto, pagod. Pagod. Tubol. Tama nang gurnor. Ilaw ka na ba? Oo, ano ba? Ilaw ka na. Ilaw pa gani. Hindi pa gani met. Food trip mga ka-outdoor. DNB, halap team. DNB. Babae ko na lang. Babae na lang. CEO niya pag mga una. What's up guys? Grabe ka struggle. Grabe ito minangaway.
guys, welcome back. Umana may kaon karon kay nag-shot na may tuba ron. Shout out tayo sa kuan, ate ni Bernie og sayang bana. Salamat kayo sa pagpadayon si Muang Balay. Og sunod, iniguli ninyo. Nadya pun mi diri, di na mi ma-absent diri. Di man lang Michelle og Idmar. Shout out Michelle og Idmar. Kasi mamuli kay mamakals mi diri. Na yung papa rin oh. Oh, shout out kay uncle o kay ante pod. Mama ni Berne o papa o kay uncle. Shout out sila kay ilawat yun mi na dre. Ug maayo. Palitan mi ilimnon nga lami kayo. Tuba. Coconut wine. Bumili sila ng coconut wine. Masarap. Edmar and Michelle, salamat kayo. Shoutout sa inyong duwa. Pagamping mudra o chocolate lay amo inigulay inyo. Chocolate lang amo kay among ipulutan og tuba ani ba. Sirit yung igit ani ba. Ay, gapon man mahal. Kaya kaya inyong imong utol niyo. Salamat kayo sa pagpadayon sa inyong balay o kay Joan. Uy, nawala mas Joan. Kamera shy si Joan, kamera shy. Ang mga girls, narito mga girls. Tinglayo wala din ni tapog dito sila kay Juan. Maya lamber. Lamber naman. Wala lang inom tubig. Na. Siya at yung tagbahala ng istoryahan eh. Hilis yung kinaonan eh. Jankol ba? Col! Shoutout Col! Kaway-kaway sa vlog Col! Oh! Way pa diya! Ako kayo ng lightning gra? Kaya nagdaan na ganito ko nun. Nagdaan ko ako. Manang sawa ng naka-brown. Dagko kayo, dagkog mga kaha. Ulog na pole na. Diyan nga patala rin. Tuba with Cheetos. Pagtulog, pagmata, para sa. Oo, naadre. Isang container dyan taon mi. Michelle o Edgar. Idmar. Sa container yun eh. Basta hiningulin nyo mga sa truck na beer na goro ni. Aw. Sorry. Hindi, binawaran na yun. Tatas nyo doon ang Pingutras Japan o kuhan. Ayo mo. Stay safe o see you sa Unya tatod kay kung nga kay istorya. Balik lang ko niya. Bye. Shout out day kay kuhan kay Lovely from the shout out sa mo Lovely. Shout out ba Lovely? Ito ba dre? Guys, kagani wala kay minikuan ni pagkaon na mo, wala kay wala nagsinabot kay gutom kayo, kay wala mi pumahaw. May pumahaw, dito rag attack dre pag mata ligo, attack din dre. Mo tong variable kayo mong pagkakuan. Parang manok. Parang manok lang ko. Hoy! Mahal pa na si mga manok na angkol. Ayaw nagkuhan na. Ay nagsabligay. Kabayad ka na. Sa mga kuhan na mo, subscribers, shoutout sa inyo. Sa mga nangasuya, shoutout dyan sa inyo. O mag-subscribe sa mga wala ko'y bayad. Nara sa inyo, huwag mag-subscribe mag-dili. Dili na po sanay. Juan, shoutout tra. Dakpan ni Juan. Tago. Hawat kinim kimbot. Asa itong bata ito? Tago, dali rin. Tago, rin ka ha. Hey.
Karon. Inig mangoy. Ayaw di trabaho. Nagtimaan na buwag ako. Wala basa-basa sa. Bay basa-basa. Kami tag si Burji kanina nanaan is Burji. Basara lagi maligo lagi. Puyo, may trabaho. Puyo dia, ilahi kay ka. May trabaho mo buwan. Boy, si Mike kandas ko. Boss, let's go boss. Wala. Batil na. Bangag-bangag ang CR na ako nito. Ikar. Ilang kita ni isa. Abi, dati ko doon. Si Darlis Kilin. Basta mo. Isa ganit po meron, inom ang lotion. Yang mo to. Hikog na, yung tiknik ko. Ha? Hikog na mo. Bayan lang na ako Pepsi. May ganun yun. Nahana rin siya dito. Istorya siya ba? Nahana rin siya sa bukol. Nahana rin siya. Wow, siya nitilag. Wow, yung Ipon man. Wala may nag-ipon na. Ipon. Randy! Lapay, repeat sila. Bayan mo Pepsi diri oh. Ako, glitter ko ito. Gani, wala na po. Bakit po na Pepsi? Wala na po. Gayang ulo. Gayang ulo. Wala siya na igo. Wala ka daklis lang. Ano? Isa na to, bro. Pinahana rin siya. Siya. Sama, balik ko mo. Ayun siya. Ang nga. Ikoy! Pwede mo yung pinaka number 1 mamuyboy. Gago kayo. Ako sa naswinto. Yan, mamuyboy. Buko mo nitong horror. Hindi siya mamuyboy. Wala na ako swinto eh. Yaman ako sa ATM na ako. Wala siya swinto. Gago kayo. Ayay! Ay, sama ba kayo? Wala rin natin. Ay, wala akong salon. Muna, pagkita mo din itong kundang. Ay na, hilong na gani. Itoy! Wajan kalaban na lang, Torbo. Ano na gabi yun? Silpon man, silpon. Adre, siguro yung binano. Gusto po kayo. Ah, siguro nyo na pa tayo. Picturean, may picturean. Ay, wow, sumakuha mo yan. Ano kayo na? Bago lang, siguro nyo na yun. Wala na yung suot. Look, pre, pre. Wala. Ayaw mo't namamaasal lang. Gusto ka magpapaani. Dat. Asa mo nakakuha na lang ito eh? Ah, mo nakakuha na.